Naa ba mo'y food business? Dito sa Bohol, adunay mga assistants nga mga gipangtanyag alang sa mga MSMEs ubos sa food industry. Isip kabahin sa Sandugo Festival. Nag-awas ang pasalamat sa mga gagmay mamumunan nga nakaapil sa suporta nga gihatag sa kagamhanan diha sa Sandugo Festival Fusion Nights. Agi ug abag sa mga gagmay nga mamumunan sa pagkaon kang kinsang negosyo sa Bagyong Odette gipahilom. Gihikyat sa kagamhanang probinsyal sa Bohol ang Fusion Nights sa Sandugo Festival. Dinhi gitabok sa festival grounds sa Old Airport sa Tagbilaran ang mga inilang pagkaon sa inilang mga resorts, restaurants ug kananan aron sayong matilawan sa kadaghanan ng ilang mga pagkaon nga kinaham. Sigon sa mga tinugyanan sa Sandugo Festival, sa upat ka adlaw nga food trip nga hilabihan, tunga na sa milyon ang halin nga nahipos sa napulog unom ka food stalls. Alang kang Heidi Tayag, bartender kinsa tagdumala sa MCSA ug kang kinsa nga bana chef sa usa ka cruise ship sa panahon sa pandemya aron makatabang sa katawhan, nagbukas sila og kananan. Local and native organic food. So ang specialty nato ani sir is native chicken. Yang atong mga gamit ani nga ricados mao lang gyud ang ato ra makuha nato sa atong merkado. So kato bang kinaraan nga pamaagi. Sa ilang mga native nga pagkaong giandam, nahimo silang himalitan ug sa pagdaghan sa panginahanglan nakakuha pa sila og hinabang. Sa miaging tuig pa silang buot mosalmot sa Sandugo Fusion Nights. Hangtod nga sila nahatagan sa kahigayunan. Padayon pa ang Sandugo Food Trip sa Fusion Nights. Ug sa mga wala pa makatilaw, diya sa Old Airport makita ng pagkaon nga dugay na ang imong gihidlaw. Alang sa maayong balita Central Visayas, kini si Ray Antonichu, PIA Bohol.